iyong paigting, madaming panimig na krisis. Kung wala na'y Ginoo, wala'y mahimo ang mga tao. Sundo nato ang gobyerno, di ka maghinaing ulo. E para sa atong kaayuhan, di kita tanan mga taklan. Puno sa balay, undangan nato ang lahab, para di na mukalat ang COVID na virus. Puno sa kapelme, agwantahon bisag sa kaminga, para sa atong sipre. Ang gahiulo dali lang matakdan, para sa atong kaayuhan. Puno sa kapelme. Nida ko na ang kaso tungkol sa taong gahiulo. Inahangulan yun na pagtuo, para maluwas ang mga tao. Puno sa balay, undangan nato ang lahat, para di na mukalat ang COVID na virus. Sa kapelme, agwantahon bisagon sa kaminga, para sa atong sipre. Ang gahiulo dali ka magdan, para sa atong kaayuhan. Puno sa kapelme, bisag tamula bisag unsa pa na, kabalo na mata na virus ang kalaban. Dili makitaan man daw, bisag asa pa man, asa pa man. Sa kapelme, agwantahon bisag unsa kaminga, para sa atong sipre.